isa bay. Ala, panagan mo! Dagan gid mo mga pa-favors. Sige, dagan, mga bao! Gugdo to bay, gugdo. Buwang mo, ha? Malangan man tani yung pusi bay, grabe mabugatan eh. Ibilin ka to ni. Ah, di ko ba yun? Sige, ako na idala ni. Sige bay. Diri ra mo ito nanagan sa pita bay. Katungo to na ron. Ang bigyan to ron, Ilan sumis diri bay oh. Nga uy, kapit. Langan na po daw to. Hala, tong gugdo, pati gutuma na to. Bay, may nang magukod-gukod ta busog ta. Dili man ni lasunis, bay. Bataka ka nga. Sumulin eh. Mo ni bala sa kung ano, tong pangita karon. Bala nga lang sunis. Di mo nila sunis sa mo Malangit ani. Basig madurian pa ni ron. Malangan tani mong lasunis, bay. Ay, labay na, bay. Kaya ito pangitaon. Bisig mga wala po to ron. Ayaw, balunon ko ni. Tata, may taon to. Balunon Yabang ko. naman taong ka. Ay, sigdadaan na nga di na makaong taon. Pangalan ba? Kita yun, wag ito kalayo. Parang bay. Makita to na to ron. Mukag, Dito, lawas dito to. ka dapit. Kita. Diri ko, dito dapit. Sige, dito. Kaya makita to na to ron. Mukag, lawas to. Ito mga tumana ba? Bay, kabantay ka na pita, bay? Signara na nagpahapa-hapa ng mga itoy. Wa may iro diri bay, wa po itoy bay. Dogra na Ang may buhato na to ni bay. Pero lisahop ng adlaw bay, mo patay piniudto ani. May pagmangulit ta bay kayo mapasmuta. Kato sila. Nakapuliki piti ko ang sama to isa kauban nila. Na, diri nego. Layo rin. Na diri. Ana diri. Layo rin 200 ka tuig ka to. 200 ka to. Piti layo ah. Kato sila bay. Naigo mang isa diri ganina pag igo ning kanyon ko digaran. 50 na to bay. Wa ka to kalayo sila diri kita bay, pero kasi ko gagutom bay. Lol. Gutom na yun. Perminti mo ko busog bay, pero ano perminti ko gutom. May ani bay, manguli sa ta. May babay ngulit ta kay matay goto na sigdan go kung tiyan. Diri na. Sit lang. One week later. Uy, pre! Sorry, pre! Naman natin samad ba? Tapos kita sa samad pre. Pre, gusto man ang isimana ng samad ni mo, pre. Okay na to, pre? Atan pre, imo pagindi. Dili okay pre, imo mangisag pa pre. Pre, yate, huwag mo. Kalimot ko, pre. Atan pre. Unsa may atong plano ato ni Cardoy pre? Ito, Cardoy, pre. Nagdumot o Cardugay pa kayo. Cardoy, bay. Dugay ikan mo waas TV, bay. Sabi ko na ito, bay. Nakay, nakon makailang nga mamarangay, bay. Ako. Kasi kaila po na kung namurag kabantay ko diya sa Niwangon na siya, bay. Grabe. Yung lawas sa lamok kayo. Tagko, ito kay Kabs, mga boros bukong. o gira pre, kita kakaya na kay kita ka tong kanyon di krudo di karat pa. Kana, pre. Atong plano na, pre. Atong barangon. Charo di siya mamatay ng barang. Boy, tanan ng patay lagi na, bay. Barang. Ito na to sikon to. Yo pamilyar ka ng barang pre ba? Sige pre. Atong tanay do, kabalok si banta, ilang balay. Atong ta. Barang ito, patay, Cardoy. Penting inita. Mau na gini kong gahom. Kani kong gamugawasay. Gawasin akong gahom nga baho. Diyos ko pa natin. Bay, kapit tayo sa balay ni Boy Otot, bay. Malapita de bay. Kana, bay, oh. Bay, kana nga balay, bay. Mo na magana bay. Pasin di na mao bay, pasin na palaw ta dire. Mo na, bay, balay sa mamarangay, bay. Si Boy Otot ang tawag niya, bay. Pasin di ka balo bay. Maulagin, bay, tana, bay. Tunto na, bay. Tatay ko diskardo ron. Otot ko diskardo. Uy, ano? Nga, mangulatan mo. Ikaw magkatamo ng balay bay. Bay, mao magani bay. Totoo na, eh. Tara ma namalay ka. Ako lagi, ako Tara ma. lagi. Be. Lagi na si... Ano si Boy Utot? Bay, mo ni. Bogi Utot! Ay, tagtanga kay pang COVID na. Wala ba kay Pichel? Boy Utot! Kami hiling ng Boy Utot. Samahan. Kami kalaban. Si Cardoy.
Si Kardoy! Amutang barangon siya nga kabalos ni siya. Di na mo makaipusil among pusil among balak. Unsa among barangon para tama makatabang mi mo. Tay matabangan mi nimo bay. Kamo kay ngay mo tabang, tabangan ta mo. Salamat kayo. Pero napo kay ngay mo tabang mo. Unsa man? Na kay abono dito. Ay naidaghan dito. Abuno to na pits dito. Dalan diri sunod. To kay Bimig to nga pits. Abuno. kita ka na kung lawas. Kita. Kusog ko mo ka pero di ko malambok. Ako yawa. Na kay abono. At di nagyaw-yaw sugdan na nato to pahina. Unsa may lawas ana? Tambukon siya bay. Tambukon nga niwang. Tambukon to sa nga niwang. Ay ayang kauban niwang sa tambok. Nane. Uri ana araw. Pero dili. Yung tao to manika ni. Di ba? Ang iyang nang nanigda kapate. Oo. Hindi ka ba kantoy ni? Kung unsa man ako na sugdang ores yan. Oh, so di na bay. Gusto na mo siya pa. Uy, gisalipan. Karon kay nakunik na siyang lawas. Tugon ti ka. Patay bugha ko ng isol nimo. Uy, namali. Mali. Namali ko. Mali. Nakatog pa man din eh. Do di pwede po ako kawo na. Dili ato lang dingaan sa haman unan yung kanaton eh. Sugdan to. Gusto na mo nga ang kamot ipaanay sa ilong. Paano sa ilong? Oo. Ako'y bahala. Sige. Kaya kita kang tudlo. Oo, kana. Dasok na. Isunod. Unya na italab. Ambot lang. Wapo ko kabalo. Kaya wa pa na ako nakita. Boss! Mata boss! Bay! Di makuha ang gamot, bay! Naon sa mana, boss? Abot lang gani, bay! Kurkurok man ka, boss! Buwag ako ipabara nga ni, bay! Di ba gumamatay si pusil? Gusto si barang pabaki, bay! Talab na gyud. Talab na. Sa paisunod yung buhaton niya ba? Pasayaw. Ako desisyon. Ako. Ipasayaw naglamok. Ano? Pika sapot. Yan ay talab. Talab tingin eh. Talab. Talab tingin eh. Oo, saan mo ko na, bay! Namusok ka! Di makisunan Alam ko, Yabang na! di pa antos pa mag-maayo na, di ba? Tama ni, boss! Yan lang ko ninyo, ay. Naghanag-roll na kumanan. Kuya. Di talab na tong lamok dan challenge. Pwedeng kalaba. Nya karon nilikramo siya. Oo nga naman. Nga daghan daw sa grod kailangan sukat yung doon nato largo. Sige, batya. Pero pasayawan ka isa. Gi, pasayo na ko kisa. Oh, sige. Unsa? Basta awab, tanawa buak Ay, ko. buak yung kuan isulane. Yan talab. Butang kay wa pa bugo ka siguro kay wa bugo kita. Saan ka, boss? Di ba ni talab? Talab kay ba? Yang kapoy na dinarang ni Bay. Nikramo kayo. Patyo na ko eh. Patya na eh. Marag kapoy pa may tanaw dito ba? Marag kapoy kay video. Patya na. Makay na si Kardoy! Kardoy! Ang sa mga boss, Kardoy? Inyos ba may kontrata ni mo na himo naman ka abo? Boss, Kardoy! Kardoy! What's up mga kagibe? Salamat sa pagtanaw no? And please like, comment, share, and subscribe. And don't forget click the notification bell para updated kayo sa bago ng videos. Salamat sa pagtanaw guys. See you our next video. Peace! Hey pobre rawa si Keroling lumad na upumanong kano na untang mo undang pero karoon para ang bitay. Yawa ini Mike. Kani mah mereka debis gini. Pero ang damang ko na nakunik na siyang lawas. Awa dong. Tuno ka. Lawas kita ko na. Nagdao pa mga guys, nagdao. Oo. Oo, saan mo ko na, bay! Namusok ka! Saan di makisunan ko?
Sunan lang ko. Bitinig ka taha ako mismo'y nigama. Ikaw itong manambalay. Ay, ikaw itong mamambalay. Gabay ni talag. Talag kay bay. Kapoy na. Dinarang ni Mike. Ikramo kayo. Patyo na pre. Patyan ay marag. Kapoy pa may tanaw dito ba marag. Kapoy kay video. Patyan na. Ay, na si Cardoy. Wag na mapos. Hey pobre lang ang musikero ning lumad na upungan ng plano na untang mo undang pero karon ni padayon para ang Bisaya musika liguno na mo ba